Santo Niño, maghari ka karon. Santo Niño, maghari ka karon. Ug sa tanan nga panahon, sa tanan nga higayon, Santo Niño, maghari ka karon. Santo Niño, maghari ka karon. Sa ngalan, samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ni anata sa ikapito nga adlaw sa atong pagnobina ni Señor Santo Niño dinhi sa atong parokya. Karong Biyernes matapos na ta, niya ini kasabado, pista na. Atong padayong iampo nga unta ang kalipay, ang kalinaw ug ang kahiusa sa katawhan mahitabo na gyud unta sa mga nasod, labi na dinhi sa atong nasod. Na magpuyo ang tanan sumala sa mga gisangyaw ni Kristo diha sa Ebanghelyo. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagi aning pagpamalit og mga slots, hatagan unta sila sa mabungahon nga kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom ug walay katapusan, mandui ang among mga buhat aron makapahimuot kanimo og himua nga magdaghan ang mga maayong buhat diha sa ngalan sa imong hinigugmang anak. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Ang matagpari nga Hudeo nagtuman sa iyang pag-alagad adlaw-adlaw ug nagsubli-subli paghalad sa samang mga sakripisyo. Apan kining mga sakripisyuha dili gayud makawagtang sa mga sala. Apan si Kristo naghalad og usa ka sakripisyo alang sa mga sala, usa ka maayong halad hangtod sa kahangturan, ug unya milingkod siya sa tuo sa Dios. Didto naghulat siya karon hangtod nga ang iyang mga kaaway himuon sa Dios nga tumbanan sa iyang mga tiil. Busa pinaagi sa usa ka sakripisyo, gihingpit niya hangtod sa kahangturan kadtong nahinluan sa sala. Kay nagmatuod usab kanato ang Espiritu Santo. Una sa tanan nag-ingon siya, mao kini ang kasabutan nga akong himuon kanila. Human ni adtong mga adlawa nag-ingon ang Ginoo, ibutang ko ang akong mga balaod diha sa ilang mga kasing-kasing ug isulat ko kini sa ilang mga huna-huna.
Unya miingon siya, dili ko na hinumduman ang ilang mga sala ug daotang mga buhat. Human kini mapasaylo ug wala na kinhanglana ang mga halad aron pagwagtang sa mga sala. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ikaw pare sa kahangturan, sa laray ni Melkisedek. Ikaw pare sa kahangturan, sa laray ni Melkisedek. Ang Ginoo nag-ingon sa akong Ginoo, lingkod sa akong tuo, hangtod akong himuon ang imong mga nga tumbanan sa imong mga tiil. Ikaw pare sa kahangturan, sa laray ni Melkisedek. Ang sitro sa imong gahom, ibakyaw sa Ginoo gikan sa Siyon. Paghari diha sa taliwala, sa imong mga kaawan. Ikaw pare sa kahangturan, sa laray ni Melkisedek. Imo ang harianong gahom sa adlaw sa imong pagkatawo, diha sa balaan nga kasanag, sa wala pa ang kabugason sama sa yamog, gianak ko ikaw. Ikaw pare sa kahangturan, sa laray ni Melkisedek. Ang Ginoo nanumpa o dili siya magbaso. Ikaw pare sa kahangturan, sumala sa laray ni Melkisedek. Ikaw pare sa kahangturan, sa laray ni Melkisedek. Alleluia, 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 alleluia.
Ginoo, manaa kaninyo. Mananaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayayon ikaw, O Ginoo. Usa ka higayon ni ana si Jesus nanudlo dito sa daplin sa lanaw sa Galilea. Hilabihan kadaghan sa mga tao nga mialirong kaniya og tungod niini misakay si Jesus sa usa ka sakayan og milingkod samtang ang katawhan nagbarog didto sa lapyahan. Nagtudlo siya kanila sa daghang mga butang pinaagi sa mga sambingay. Kini ang usa sa iyang gitudlo kanila. Pamati kamo, may usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas. Samtang nagsabod siya, may mga binhi nga nahulog sa daplin sa agianan og miabot ang mga langgam og gipanuka kini. Ang ubang binhi nahulog sa yuta nga batuon og tungod kay mabaw raman ang yuta niini, dali ra kining miturok. Apan sa dihang nainitan na kini pag-ayo sa adlaw, nalaos kini og kay wala man makagamot pag-ayo, nalaya. Ang ubang binhi nahulog sa dapit sa mga sampinit. Unya mitubo ang mga sampinit og milumos sa mga tanom. Tungod niini wala sila makapanguhay. Apan may mga binhi nga nahulog sa maayong yuta og miturok, mitubo og nanguhay. May nanguhay og tagkatluan, ang uban tagkanuman og ang uban taggatos. Ug unya miingon si Jesus, kun duna kamoy dalunggan, pamati kamo. Sa nag-inusara na si Jesus, pipila niadtong nakabati sa iyang pagpanudlo, miduol kaniya uban sa napulog duha katinun-an og mihangyo kaniya paghatag sa katinawan niadtong mga sambingay. Si Jesus mitubag, gipadayag na sa Dios kaninyo ang mga tinago sa iyang gingharian. Apan alang sa uban, ang kamatuoran gipadayag pinaagi sa mga sambingay aron bisan pasilag magtan-aw dili sila makakita ug bisag mamati sila dili sila makasabot. Kay tingali unyag mamalik sila sa Dios ug pasayloon niya sila. Unya nangutana si Jesus kanila, wala ba kamo makasabot sa sambingay? Nan unsaon man ninyo pagkasabot sa ubang sambingay? Ang gisabod sa magpupugas mao ang mensahe sa Dios. Usahay ang mensahe mahulog sa agianan, kining mga tawhana makadungog niini, apan sa pagkadungog nila niini moabot si Satanas ug musakmit sa mensahe nga gipugas diha kanila. Ang ubang tao sama sa mga binhi nga mahulog sa yutang batuon, sa pagkadungog nila sa mensahe mudawat dayon sila niini sa dakong kahinangop. Apan dili kini makagamot diha kanila, busa dili sila mopadayon. Tungod niini pag-abot sa mga kalisdanan o mga paglutos tungod sa mensahe, mubiya sila dayon. Ang uban usab nga mga tao sama sa binhi nga gipugas sa dapit sa mga sampinit. Mao kini sila ang makadungog sa mensahe, apan ang mga kabalaka niining kinabuhia, ang gugma sa bahandi ug ang nagkalain-laing matang sa mga pangandoy, muaong ug mulumos sa mensahe, busa dili sila makapamunga. Apan ang ubang mga tao sama sa mga binhi nga gipugas sa maayong yuta, makadungog sila sa mensahe,
mudawat niini o mamunga ang uban tagkatluan, ang uban tagkanuman ug ang uban taggatos. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Gamay na lag ipuno nato sa Ebanghelyo kay gi-explain naman ni Kristo. Dali rang masabtan, gitawag ni siya self-explanatory. Ang pangutana asa man ka nabilong aning upat ka klase sa yuta or upat ka klase sa tao nagihisgutan ni Kristo. Naabakas agianan, naabakas batuon, naabakas sa sampinitan o maayong yuta. Kinsay mo ingon, ako Father, maayo ko nga yuta. Tasa nga mo? Naiduha. Kinsay mo ingon, ako Father, na ako sa sampinitan. Sa kamot. Nasa ni Isa gyapon. Ako Father, na ako batuon. Batuon. Wa na ni Isa. Ako Father, na ako katong agianan. Tas kamon. Nasa usa. Kamong uban, asa man mo nabilong? Naaday ikalimang yuta. Na ikalimang yuta. Upat raman ang gisgutan ni Kristo. Nganong mga unom raman to kabuk ang ni Isa. Asa man mo nabilong kamong uban? Nasa ikalima. Unsa may ikalimang yuta? Kanang wa gyud yuta. Wa na gyud yuta. Mga igsoon, ang atong Ginoo diri sa unang pagbasa gihulagway siya nga ang Pangulong Pari nga nagwagtang sa mga sala. Kadtong gauna nga tulo ka yuta, dunay nagkalain-lain silang sala. Mauna nga ang mensahe sa Ginoo sa ilang kinabuhi kadtong binhi dili mutubo o dili mamunga tungod sa sala. Kani manggong sala mura ni siya virus ba nga kun musud na siya atong lawas, ang atong gikaon nga healthy nga nutrients dili makasirculate properly kay kanon ra sa virus. Kanabitang bata sa unang mudako ang tiyan nya kusog kay mukaon sana gibitok. Ang bitok ray mukaon. Giling niya imong tupad. Ing nadaghan kag bitok. Daghan. Mao na sigig simba, ako sad sigig misa. Wa lang gyapon makabunga ang pulong sa Ginoo. Nga naman kay naaman ang sala. Na ay lain-laing sala. Unsa may sala nga naantong yuta nga agianan kanang garbo. Kanang garbo mo ginay kinaiya siyawa. Kana bang tao nga kung di mo haom sa iyang hunahuna ang gisulti, automatic wagtang dayon. Mo na ingon diri pagkahugyos binhi gituka dayon sa yawa katong langgam. Na may uban nato dinhi inigingon nato pamalit mog slot. Automatic yun, cancel dayon na. No. Kinsa ninyo dinhi inigingon ako palit mog slot, palit dayon ta sa kamot. Oh, tanawa di ba tulo ra kabuk. Kamong tanan pulos gyud mo na ay daghan kay yawa. Sige palit anang slot. Sige palit anang slot. Inigingos Ginoo kung tamparuson imong pikas aping ipatamparos lang pikas kagrabe sa dana. Kanang automatic dayon ba? Mauna sila ang mga taong garbuhon. Yang duhang yuta katong batuon kanang mga tao bitaw nga magsigig pili
Pilion ra niya baon sa iyang ganahan. Ana. Makauyon ko, minaw. Ug di kauyon, tog. Tog. Pag sige explain ang pare, kasol ba? Nya mo, mura ganig mo pagkatawa ang pare, ganahan ko ana. Inig di na sa pagkatawa, mao na sila mga batuon. Mao na inig abot nas mga pagsulay, di man kita ganahan aning mga pagsulay kaning mga kalisdanan. Matod pa diri inig abot sa pagsulay, inig init nagmaayo, give up dayon. Kaya di naman ko ganahan ana. Ganagana ram ning ako, ngilingay mong tupad na ganahan pa kang mopalit og slat. Naganahan pa ka. O moingon gani siya, ganahan oy. Aka na yawan-on sad na siya. Dili ganahan. Unsa man nahigugma kong mopalit og slat. Kay kana manggugma lahi nas gana. Ang gana on and off. Ang gugma permanente. Na siya. Muna ka na mga batanon kamo. Uban ini mga tiwasono naman mo. Pares na ko. Katong batanon patakusukit anang gana. Ganahan kay ko. Ganahan lagi ko sa imong gisulob. Ganahan lagi ko sa imong kilay. Ganahan ko sa imong colors buhok. Gana ra na. Ganahan ko magpari. Nga naman, daghan pagkolekta. Nya, ini ka-assign na nga tos bati nagkolekta. Give up. Biyaan ang parokya. Ganagana raman. Mga asawa, ganahan kay siyang bana. Pag abot nang ang bana, nanguyab naglain, kay lain na sa giganahan, undang na yun. Ganagana raman. Di ba? Ang bana sa ganahan kay asawa, blog, uyab pa, tukhang yung mayo kay ganahan kay kuanin. Hapit na lang yung murag iro ba kanang namigang iro ba nga adto na lang yun mag-apong bas balay sa baying iro. Daot na kignaw. Pero ini kaminyo na nahurot ng gana. Adto na sa glaing. Mga irong buang. Gana-gana. Mao na siya batuon. Ang ikatulo katong sampinitan. Kana bang tao nga daghan kay siya og tigumon siyang kinabuhi nga di niya gustong biyaan. Attachments. Ang daghang attachment, attach kay ka sa imong kilay, attach kay ka sa imong bag, attach kay ka sa imong mga sapatos, na porti na yung daghana. Naam sa mga pare ingon ana, porti na yung daghana sa iyang mga napalit og mga nadawat, wa na gani magamit ang uman, gipang agup-up na lang uban, pero tigumon gina niya, tigumon gina. Nako bitang mamas una, hasta nang iyang mga upos kay tabako to siya kung kanang la ipang suksok bumbong pati nagyong daghanang upos amo sa pangwaon masuko ra ba kay itong giihap yang upos dito. Mga plastik iyang piluon ipang siging butang dito daghan kay plastik na kumura man kag buang ani siging tigo man in plastik. Unsaon man ini mong plastik ay may nalang na magamit na sunod. Pero tinag yung karaanan ng lagom ng uban. Attachments. Ilinga imong tupad. Ing naokir kag mamatay imong asawa o imong bana. Naokir kang. Naokir kag masunog imong balay. Okay ra. Moingon ko simbako. Akana patay gyud ka diha. Attachment. Naiuban attach kay sa ilang pagkabatanon. Di gyud nga gusto nganlag tiguang. Unya maklaro ra ba kay naong? Mao na kay maklaro mas naong ilasang tabon-tabunan ilang naong, ilasan ng ayo-ayohon aron batanon kayo. Nya imong liog kunot naman kayo. Maklaro. Imo na sa nang inaton imong liog. Unya ang imong bukton. Kuyos naman kayo. Imo na sang inat-inaton, magsige na sa kag ana-ana, gym sa ka. Nya moabot man ginang panahon nga hasta imong linaktan ignaog nimo sagdanan magtagsa-tagsa na magkagtikang. Nya mangita pa jud kag kanang unsada pasumanos kay imo yung gunitag maayo kurog-kurog pa imong tuhod kay mahadlok na kay kana mga lawom nga hagdanan. Maklaro man gunagod dawata ang kamatuoran ayaw ka-attach atong niagi na. Ang niagi na. Atubanga ang kamatuoran.
ug mao ni sila ang mga maayong yuta. Kana bang tao nga mudawat sa kamatuoran. Ang gospel is truth. The word of God is truth, life and spirit. Dawata, atong dawaton. Ako ni dawat ramang gyud ko nga wa gyud mahurot atong slat karon. Nya kay gidawat man ako, anha ko diha manukad. Ako mong basahan na. Makadawat ba mo ani? Ang atong SBF dag 49,602 pa ang atong halin, napay 10,398 para ni ibayad sa kumbinto. Makadawat ba mo nga 10,398 pa ka slots ang atong wa mahalin? Makadawat mo ana? Mudawat mo dili. Ingon sa sige na sa murog na ingon na to mudawat, ingon din palita. Ang mudawat nga naa di ay 10,398 mupalit yung kakay pasabot wa pa ni mahalin pasabot naa patay bayro nun kay giigo man ni nato sa atong budget para sa kumbinto. Nahuman-human naman gid nga atong kumbinto tuan nami dito gamit nato na lang elevator butanganan atong owning na ng air outlets. Tag 500 pesos ni siya ato ning dawaton ha aron anha ta diha manukad dili kay magsiingon nakapalit naman ko manam kong palit nus aman last year dawata nga naapay palitonon karon parehar ko na sa inyong balay god igtan-aw nimo ingka nanilhig naman ko gahapon na may tais iro manglimpyo pa ka karon dili na. Og di na nimo dawaton, maingon jud ka, ayo man ako panilhigapon. Parehar sa na sa inyong dito sa inyong lababo. Nang hugas naman kapag kabuntag, na may nikaon pagkaudto, gibutang dito ang iyang hugasanan. Di na ko manghugas, hugas ako ganiya. Di nimo dawaton nga nagtipunog naman na diyang hugasanan. No? Dawata ang kamatuoran. Ang ato sad nga Santo Niño's healing gift, karon na rabaning Sabado unta nato gyud gamiton ang atong halin 27,191 naapay 12,809 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Mudawat ba mo nga 12,000 pa ang atong wa pa mahalin og mudawat mo ani makahibaw gyud mo nga pila pay kuwang nato sa atong gastuhanan karong Sabado. No? Pila na lang kadlaw? Kuwibis. Tulo na lang. 12,809. Og mudawat ana may unjo ka. Magpa-extra challenge ko. Nya tag 100 pesos per slot ni. Nasa ni siya 25 slot challenge nga tag 2,500. Niabot na sa 395 ang atong nadawat nga 25 slot challenge. Arang-arang na. Ang katusang itabang natong Father Arnel sa atong pagtukod atong iyang simbahan, mga haligi para ni Mama Mary, HPMM, 12,000 slots atong gibaligya. Ang atong halin, 1,726 pa, naapay 10,274 ka slots nga available. Ato ning dawaton, di ta magpabungol-bungol. Parehara gud ana arong gubot kay nato nga budget sa 2026 sa Pilipinas. Gubot gyud kay siya. Karon ang ilan na sang isyu mga blanco, na ako ni mga blanco. Nya naagay dili mo dawat. Dili mo dawat. Nasa uban ni dawat. Nasa uban dili mo dawat. Sige gyud. Dawata ra gud anha dia panukad. Dawata tinuod ba nga naay blanco paghuman sa Baykam, ang Baykam report tinuod bang naay mga blanco nya pag-abot na dito sa ilang bill wa naay blanco tinuod ba na o dili kanara aron ana ta diya manukad naglain-lain man sila tubag aporting gubuta na sa uban maingon Supreme Court na lang mo kuno na tinuod gyud mo na moabot yung panahon na kung di kita mudawat sa ebanghelyo ato yung i-deny
naay tay Supreme Court sa atong kalag. Kinsa may Supreme Court sa atong kalag? Kinsa man? Kinsa? Kusga? Si Santo Niño. Siya nga nahigugma nato, siya nga nagtabang nato, siya nga mao ang pulong nag-angay natong dawaton, siya sad ang atong maghuhukom puhon. Munang niingon sa siya, samtang naa pa mo sa dalan, pakig-uli na. Ayaw huwata nga moabot mo sa korte, moabot mo sa maghuhukom. Munang gitawag ta karon og mga pilgrims of hope. Nya atong giingon sinulog to Santo Niño. Amo na itong tema karon. Sa itong tema? Sinulog to Santo Niño as your way to achieve as pilgrims of hope. Napatay hope kay nagpanaw pamanta. Matud pa ni Kristo, pakig-uli na mo. Unsa man pagpakig-uli, dawata og naadyo kay sala, daw angkuna. Angkuna. Inig-angko nimo, ang sunod, sunda dayon si Kristo. Unsa may gustong Kristo, biyai imong sala. Biyai. In kasakit man, biyai lang. Kanang imong garbo biyai na ilisin na nagpagkamapaubsanon. Kanang imong gana, ilisin na naggugma. Kanang imong attachment, ilisin na nag-detachment. Matud pang Kristo, biyai ng tanan. Sunod na ako. Anong imo pa man ang dugay-dugayon? Gusto nyo kang maabutan kas paghukom? Pasabot, ayaw huwatang mamatay ka. Kay ini kamatay na nato dinis kalibutan. Judgment na ang atong atubangon, dili na hope. Judgment. O kinsay mo judge? The Word of God. Matud pa ni Kristo, wa ko moanhi aron maghukom kaninyo. Ang muhukom kaninyo, mao ang mga pulong nga akong gisulti. Mo na, gilingay mong tupad. Lingi ba? Ing na, gusto kang hukman? Ing na, gusto kang hukman? Ing kaayaw sa'yo, simbako. Mo na, pilgrims of hope ta. Mamiya na ta sa ato mga sala. Katong mubiya, manindog ta. Nobina alang ni Senyor Santo Niño. Mga igsoon, si Jesus ang matamis o yamot nga Dios o Ginoo tungod sa iyang paghigugma sa mga katawhan, nagpakatao o gianak sa mahal nga Birhen Maria. Ang iyang way sukod nga paghigugma sa mga tao, gibalusa nato sa dili maisip nga mga sala o kakulangan. Busa karon uban sa mapaubsanon o mahinulsulon nga mga kasing-kasing, pangayoon nato ang iyang pasaylo sa ato mga kasaypanan o kakulangan sa tinuod nga paghigugma. Sayod kita nga siya ang tuburan sa tanang gahom, gugma o grasya nga atong gikinahanglan alang sa kaluwasan. Puno sa pagtuo ug pangilaba, himuo nato kining santos nga nobina alang ni Senyor Santo Niño. Palihog mangluhod. Pagampo sa ikapitong adlaw. O Santo Niño Jesus nga mahimayaon o yamot, nga tungod sa imong kaluoy ug paghigugma kanamo, ania ikaw sa simbahan nga gipatindog o gihalad kanimo sa mga devotos sa imong santos nga ngalan. Nagasimba kami kanimo uban sa katilingban sa mga tronos nga gipaambit sa imong kamahalan aron mahimo sila nga salamin sa pagkasantos mo nga walay katapusan. Nangamuyo kami kanimo, nga tagan mo kami sa kaputli sa among kalag, aron magpuyo kanamo ang imong santos nga grasya, dinhi niining kinabuhia, ug unya magpuyo kami uban kanimo sa kaymayaan sa langit. Amen. Ato karong pangayoon ni Senyor Santo Niño ang mga grasya nga atong gikinahanglan. Palihog manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, O Senyor Santo Niño, panalangini kami.
O Senyor Santo Niño, panalangini kami. Nga ang simbahan dinhi sa kalibutan mamahimong sama sa tabunok nga yuta nga mamungag katusan kaani magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, panalangini kami. Nga ang mga nangulo sa atong nasod magdumala sa paagi mga pagkamahimuot sa Dios ug sa ilang mga lungsuranon magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, panalangini kami. Nga ang atong dili mapugnan nga mga ambisyon sa pagkahakog, dili unta motuok sa pulong sa Dios dinhi sa atong kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, panalangini kami. Nga ang mga masakiton makasinati sa makaalim nga gahom ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, panalangini kami. Nga siya lang dong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga tapos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, panalangini kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahuman unta, sumala sa itong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, panalangini kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal o lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, panalangini kami. Nga sila nga namatay diha sa pagtuo ni Kristo, makatagamtam sa kahayag, sa kalipay ug sa kalinaw didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, panalangini kami. Kitang tanan, O Jesus nga matamis uyamot, Senyor Santo Niño, ikaw ang tuburan sa matuod nga paghigugma, nagaampo kami kanimo alang sa panagdait o panaghiuyon sa mga katawhan sa tibuok kalibutan. Lamdagan mo, Ginoo, sa kahayag sa imong grasya, ang mga erehes o mga sismatikos, aron kaila managsimba sila sa imong pagkadiyos. Hinaot paunta nga managbalik kanimo ang mga mapasasala nga mahinulsulon. Ihatag mo, Ginoo, ang mga grasya nga among ipangamuyo ni ining nobena, pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata nga maluluy-on ang among mga halad, nga sa pagsantos kanamo imo untang itugot nga magluwas kanamo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santo, Santo, Santo sa Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitaasan. Daigod ng nag-aangin sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitaasan. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug nihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandong kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan,
Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namong anak sa mga langit, pagdahay ko ng imong ngalan, muabot ka na ang imong gihingarian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Pagkalan mo namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaluan kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasayo sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa mga magsulay, inunualuwasan kami sa dagutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo.
Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kani. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay, makalawat kanimo, panipamulong lamang, mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Adlaw sa kinabuhi, manglabay, mahimong tuwing. Ikaw kahulugan sa kinabuhi, matag adlaw, matag tuwing. Unsa ang kinabuhi, kunwang imong paguling. Ikaw kahulugan sa kinabuhi, matag adlaw, matag tuwing. Santo Niño, kalipay kasakit, kawanong kadunan, kadaugan, kapildihan. Ayaw pagpalayo, lamdagi kanunay ang akong padulngan. Ayaw itugot nga ako mahisalaan. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, itugot ka namo nga sa pagdawat namo sa imong grasya nga makabuhi, maglipay kami kanunay sa imong hatag. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pagkamabungahon, fruitfulness. Ang ato lang buhaton, ato giyong biyaan ang sala, kadtong garbo, ganagana, o mga attachments. Nya ilisa nato og mga virtues. Salamat sa nining atong ikapitong adlaw, ning alagad nato karon ining atong minor novena mass. Labi na gyud sa atong pilgrims ang Cofradia de San Vicente Ferrer. Ambot na 100% ba kanilang attendance. I-check niya ninyo so good ugma. Joke. Unya
ang ato sang singer, as usual, no, ang way paglubad si Brad Rene Monticalvo, ang atong salmista, Sister Ima Rosel, atong lectors, Sister Maria Celeste Seronio o si Sister Alfia Pitogo. O ang ato karong mga nihimo sa formal offering sa atong pasalamatan, labi na gyud ang atong bread and wine offerers, sila si Sister Eulalia Rosel and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Karong hapon ang ato na sang pilgrims ang atong motorcade padong sa mga chapels sa Kabingkoy, Villa Divina, Milagrosa, Cogon, Bakilid o Limogmog chapels. Manay atong himuan og mga sinulog, mga blessings, bisita ta dito sa ilang lugar atong dadon ang ato dinhing visiting Santo Niño image. Unya pahinumdom nga karong Biyernes 31 mao ang atong grand motorcade inighuman sa alas 6 nga misa sa gabi. Unya ang tanang mga chapels obligatory nga mukuyog dadang inyong Santo Niño ug ang inyong mga santos sa inyong kapilya. Grand motorcade nya inig ka February 1 karong Sabado mao na ang atong pista. Alas 4:45 kadlaw na atay biblical rosary, so tanang mga Marian organizations o ang atong kofradiya atong hangyoon nga muapil ta ana para ni Mama Mary. Unya dayon alas 6 sa buntag ang atong Fiesta Mass, minor Fiesta Mass. Ang atong major Fiesta Mass alas 1:30 sa hapon. Unya human ana alas 3 mao ang atong prosesyon. Nya giauhag ang tanang mga mandated organizations and ministries nga obligatory tang mukuyog ni ana aron nga makita nato ang atong debosyon ni Santo Niño. Nya mao sa nang alas 3 ang street dancing competition sa atong 5 ka contingents coming from 5 barangays nga sakop nato dinhi: San Vicente, Santa Cruz, San Roque, Tabla o Lataban. Yampo nato nga maayo ang panahon, maayo ang sitwasyon. Unya ika February 1 inighuman sa misa sa alas 6, wala nay parking ay allowed dinhi sa atong vicinity kay gamito na ni tanan para sa atong mga contingents ug sa ato unyang sinulog. So ang atong hangyoon nga gi-arrange na pud ni diha gyapon area sa Woodlands ngadto dapit sa Arcelo, eskwelahan og ngari-ngari mga area. Ang dinhi drop off lang siya. Yung mag-drop off balik yun ngadto sa gawas. Aron ang atong paglihok dinhi sa atong sinulog kay ubay-ubay man ang tao ana mahimong hapsay og luwas dili gubot. So ato nang pangandaman ha. Unya, salamat sa namalit og slots pero atong dawaton ang kamatuoran nga naa pagyoy wa pamahalin. Ang atong SBF DAG naapay 10,398 nga pamahalin, 500 pesos per slot. Ang atong NHJ Santo Niño's Healing Gift karon na ning Sabado Kutob naapay 12,809 ka slots wa pamahalin, tag 100 pesos per slot. Niya ang atong itabang ni Father Arnel 20 man to kahaligi atong gikomit 1.2 million napay 10,274 slots nga available, 100 pesos per slot. Niya ang ato sang extra challenge katong minimum challenge nga 900 pesos, maximum challenge 5,400 pesos, extreme challenge 16,000 pesos. Sa minimum challenge na natay 65 ka nadawat, sa maximum challenge tulo na ang atong nadawat, anya sa extreme challenge duha pa atong nadawat. Minus kayo ang extreme na.
Basin pag napay daghang mo extreme challenge. Sige, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Sa makatulo ato na sang isinggit, Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Pakpakan nato si Señor Santo Niño. Santos nga Ginoo sa tanang panahon, ikaw ang among hari, kagapon o karon, sa tanan nga katuigan, pagadaygon ka, walay tupong ang pagmahal nga gihatag mo. Santo Niño, Señor Santo Niño, udaghang salamat sa kayo mo. Daygon sa kanunay mo, simbahon kagayon. Santo Niño,